Oh mga padi, mga madi, mauragon na rampahan mga padi ho. May puro pier pa, mudaw. Oh, may puro pier pa rampahan ho. Yon, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong vlog na naman kita. Niyan na iba-vlog tang mga padi. Update kita sa Boulevard, sa Barangay JP Laurel, Bulan, Sorsogon. Yan, ipimod ko na sa iyo mga padi ang sitwasyon, lalo na mga waradidi na nasa iba na lugar, para may mudmam po niyo, may reparo niyo kung nano sitwasyon na sa Boulevard ta didi sa Barangay JP Laurel. Yadi mga padi, yadi ako sa Purok 1. Yan, yadi ako sa Purok 1, yaton tulay ta sa taas. Yan. Yadi mga padi ho. Yan, didi may hagdanan na din mga padiho. Daniso na kay may hagdanan. Yan din ang pinakaduro sa Purok 1. Yan, pakato ini pakato sa Purok 2, Purok 3, Purok 4, Purok 5. Yon mga pade, malakaw kita, pakanhi kita didi sa Purok 2. Shoutout mga pade. Siyempre shoutout tadi diyan mga padihon ta. Oh, shoutout mga pade, shoutout. Oh, shoutout. Oh. Buli kita niya, maurag. Reparuhon tama di banda yon mga padiho, may burnal oh. Yon, drag ko na ni burnal oh. Yon. Yon mga padi, pakanhi kita didi sa Purok 2. Yadi pakta sa Purok 1 pa ini. Yan, yadi location tani yan mga padiho, yadi di. Yan. Ini mga padi, badi hagdanan pa ini, reparuhon ta. Yun, may hagdanan pa didi ho. Pards, ingat ka doon na, baka manlas. Yun, ano mo yung tubig padi? Pagluway ha. Yan, yada sitwasyon didi mga padi ho. Oh, yan mga sakayan. Yun. Yan, ini mga padi, Purok 2 na ini. Mau siguro ini ang rampahan. Padi, kapot ko lang padi, mau niyan maging rampahan. Saan mga sakayan? Ayos ha. Gani suno ko may puro pira. Dito sa iyo, mau himuan man dito. Oh mga padi, mga madi, mauragon na rampahan mga padi ho. May puro pir pa, mudaw. Oh, may puro pir pa rampahan ho. Oh. Mauraga, gani suno paka-design padi. Ayos bra. Ayos. Dito sa hagdanan baga pare mas ito. Ibig sabihin padi, ang gusto mo sabihin, ini na rampahan na ini didi sa dagat na para sa mga sakayan. Pag-abot dito sa tapat sini, may rampahan man dito sa luyaw. Ito na hagdanan man dito. Dito na hagdanan man dito, tapat sini. Pare mas O sige, reparo na itong mga padiha. Sabi ni pade, didi daw sa rampahan sa mga sakayan, sa tapat sini, sa luyo, may rampahan man. Yun, reparuhon ta mga pade. Salamat padiha, salamat. Reparuhon ta niya sabi sa tunap ni pade na dito daw sa rampahan, yung narampahan ho, didi sa tapat may rampahan man, may hagdanan man. Uy, talaga ho, nagayon ho. Oh, mga padi, mga magayunon talaga ho. Oh, pidi sa motor, pidi pagi yung didian motor ho. Sa mga tao, oh, ayos talaga. Ayos man ang pakadesign mga padi, mga madi. Oh, ha? Oh. Maatras ako ha, pare mareparo niyo mga padi ho. Maatras ako ha, oh. Oh, yun. Ini ang banda tinampo. Ang banda tinampo ini. Yato man ang banda dagat na rampahan para sa mga sakayan. Kaya lang ihingayad pa. So i-update ko naman kamo pa diha, i-update ko naman kamo pagka mahingayad na yung rampahan banda dagat. Ayos talaga mga padiho. Dadian mga padihontan, mga mauragon, mga mahigoson. Oh, shoutout mga padi. Dulsol. Taga Dulsol padi? Dio. Yan mga pade, ini banda didi, yan din ini banda sa Purok 3. Yan din kita sa Purok 3, so gagaramot ng mga purma oh. Oh, udah niyo mga pade ha, oh. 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 Yan, didi mga pade ho, may mga pundasyon na didi ho. Yan. May mga bakal na didi ho, mga matindihon talaga ho. Yan mga pade, didi kita sa pinakadurhunasan na papundasyonan na naukada na sa gilid sa dagat. Shout out!
Yan din ang pinakadorho. Oh, pare, Romong! Romon, oy, ingat-ingat ka mo dun ha. Ingat-ingat ka mo, makatandol ka mo dun ha. Bakal. Makatandol ka mo sa bakal. Yeah. Oh, yan ang pinakadoro na ha. Oh. Yan din na ini sa pinaka-boundary San Purok Trace. Yan, pagbalyo na doon, Purok 4 na 'yon mga pade. Yan. So, hanggang didi lang muna sa ako video mga pade ha. Sa mga masunod, ay update ko naman kamo gihapon. Ay lang niyo pagkalimuti mag-follow, like and share. Salamat.